Patay ang usa ka bayot nga gimartilyo ang ulo. Hustisya gipangayo sa iyang kabanay ug mga higala. 11 ka mga babae gi-rescue sa mga pulis gikan sa usa ka bugaw. Lalaking pulis gimolestya sa usa ka lalaking Nigerian sulod sa CR sa Ayala. 14 anyos nga babae gilaog sa iyang kaugalingon nga inahan sa kapuyo nini nga Australiano. Duha ang patay samtang 5 ang positibo sa sakit nga tipos sa lungsod sa Pinamungahan. Ilang ilimnon nga tubig napalgan nga adunay kagaw. Maayong hapon Subo, Kabisayan, aniya na ang balita uban ang kinatibok ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlawng Lunes, petsa 23 sa buwan sa Pebrero tuig 2015. Ako si Georgia Herrera. Nasubo si Vice Gobernador Agnes Magpale ingon man ang Provincial Board sa nahitabong pagpamusil sa mga langyaw sud sa usa ka fast food chain sa Tabunok, Talisay City kay posibleng makaapekto kini sa turismo. Gianggo pinuo ni Magpale ang daling pagkasikop sa tulo ka mga suspetsado sa pagpamusil diin namatay ang usa ka German national ug naangol ang Indian ug French national. Sa pagkutlo ning balita padayon pang kontak ni Magpale ang honorary consul sa Germany aron ipaabot ang ilang pangasubo ngadto sa pamilya ni Henry Hafner. Yes, in a way. Kay maingon ta isolated case pero naa naman nabasahan na nila niya. I don't know, I hope I advise sorry pero isolated case of the how many thousands of Germans nga niya nahitabo niya kana pag yung buutan. Ana-ana sa mga kamot sa kapulisan ang tulo ka mga suspect sa pagpamusil sa Macdo, Tabunok ni adtong Biyernes. Duna sa giumol nga Special Task Investigating Group ang Police Regional Office 7 aron masulbad dayon ang kaso. King Perez, Suginlimi. Gabi ini adtong Biyernes, mipahigayon og hot pursuit operation ng kapulisan sa Dakbayan sa Talisay diin ilang nasikop ang usa sa mga gitumbok nga responsable sa pagpamusilsud sa fast food chain sa barangay Tabunok sayo sa buntag ni adtong adlaw. Pinaagi sa mga saksi nga gipakita sa Rogues Gallery, gila si Alan Velos, 49 anyos, taga barangay San Isidro. Gihimakak ni Velos ang iyang kalambigitan bisan og nakuhaan siyag armas. Gitudlo sab ang dinakpan nga usa sa mga responsable sa pagpanuli sa amihanang bahin sa Sugbo. Surti tagamay nga sa katong nitira sa gawas 2 or more than 2 nga suspects natin nakuha usa na positive identified sa mga witnesses. Totally wala jud ko kalibutan na kay ako naala ko sa balay mga ayo ako mga kuan abayan sila kung trabaho tingalan ko naabot sila gidahon nila di ko yung ko alon po ba sulbad ug sa mga tabang nako. Nasikop sab sa Regional Special Operations Group niadtong Sabado si Richie Edwin Jr. Ramirez Jr. 21 anyos samtang ang higala niini nga si Roger Cal, 40 anyos usa ka habal-habal driver, nasikop sa Criminal Investigation and Detection Group 7 gahapon sa kadlawon. Wa makaila ang duha sa gidakop sa Talisay Police niadtong Biyernes nga si Alan Velos. Nakuhaan si Ramirez og duha ka paketeng shabu kalibre 45 nga way lisensya. Matod ni Junior, igora siyang gipauban sa usa ka alias Tata nga buhaton ng krimen din gipahuwam siyag armas ni Roger. Sa CCTV footage sa fast food, makitaan nga si Tata kinsa nagdala og armas, may unang migukod sa German National, paingon sa second floor samtang nagsunod si JR. Giangko ni JR nga katulo siyang nakapabutong ngadto kang Henry Hafner. Pabilin ang unang napanglantawan sa kapulisan nga naaan lang si Hafner ug di siya ang target. Kaya ang tumungyod unta sa mga gunmen mao ang French ug Indian nationals nga gikalali sa grupo sa mga Pinoy sud sa maong kan-anan. Sir, walang gud sa bang gud sa tinulong sa mga sa plano sir. Kanang si Tata ram goy ni una ato mo to nagtuog og kuan mao to yang kalalis. Gusto sab nga makooperar sa kapulisan si Cal kay matod niini wa siya'y labot sa krimen ug igora niyang gipahuwam sa iyang motorsiklo si JR aron moadto sa fast food. Kasi giingnan na ayaw na pa akong MotoGP basin na-appeal ko ano to ni-force siya o padagan sa akong motor diha na ko nga na-force nga ni-angkas na lang po para depensa akong motor nga dili ma-appeal. Dakong tabang ang pagkasikop ni JR sa pagtudlo sa uban pang sospek sa krimen.
posibleng himuon kining state witness. Duda sa arsog nga usa ka drug group sa dapit ang responsable sa pagpamusil ug di pasab klaro ang motibo kay igo lang gisugo ang mga gunmen. We are establishing a case which is more complicated than what we expected because we believe that a drug group was involved in a series of incidents in that area in Talisay. Dunay gihimong ballistic exam sa mga nakuhang empty shells ug bala ug ikumpara kini sa ubang bala nga nakuha sa crime scene sama sa kamatayon ni SPO4 Rasul sa Gismar nga gipusil patay sa lungsod sa Minglanilla. Nagmugna og Special Task Investigating Group Hafner ang pangu sa Police Regional Office 7 aron masulbad dayon ang nahitabong pagpamusil sa Macdo, Tabunok. Mensahe ni PRO7 Regional Director Prudencio Tombanyas na di angay mabalaka mga turista subay sa insidente kay gilihok na nila ang kasulbaran sa krimen. Dunay kausaban nga ipatuman sa security measures sa kapulisan sa Talisay human masayre nga war police outpost sa lugar. Din ang area kanunay dagsaon sa mga tao gumikan sa mga jeepney stops ug duha ka mall. Sige, I will consider that and take that with the provincial director na dapat ano niya yung chief of police doon ng Talisay. That is a critical point na dapat laging mangmanan ng pulis. King Perez, News 5. Patayng lawas sa taong nga gisud og sako na palgan sa hunasan sa barangay Panadtaran sa lungsod sa San Fernando. Abtang sa biktima dunay samad pinusilan samtang ang tiil niini gihigtan. Ryan Sorote, Suginlimi. Naglumbaay og panagan ang mga batang nanu sa hunasan sa barangay Panadtaran sa lungsod sa San Fernando pasado alas 7 kagabi. Gumikan sa ilang nakit ang sako nga dunay sud nga patayng lawas sa tao. Ngadto mi. Wala na ko kay nakita mo dyan akong kamot nga ni civil sa kuwan, nagkuhob siya. Ito, nanagal po mi, kinahadlok mamis ka kuwan, kakuyaw nga. Ang tao, gisud sa ako. Gida sa mga talod ang patayng lawas sa baybayon og dininag gisugat sa mga sakop sa scene of the crime operatives gawing mihiling sa patayng lawas mga pasado alas 12 na kaganihan kadlawon. Nasuta nga dunay samad pinusilan sa agtang ang biktima og gihigtan og pisi ang mga tiil. Ginguwa nay unod ang naong niini human madugta kay nagsulob kini panty gituhuan nga usa kini kababay. Sa ato na nakita sir ba? Naikuan, nailungag ang iyang kuwan, iyang agtang. Posible, siguro na siya. Ang sako nga gisudan sa patayng lawas dunay marka nga made in India. Nagtuo ang mga residente nga gikan sa mga pabrika o sa mga nag-angklang nga mga barko sa ilang lugar ug sa dakbayan sa naga gikan ang sako. Gisusisab sa kapulisan ng taho nga usa ka manakahay og barko ang biktima aron mohatag og temporaryong kalipay sa mga tripulante sa mga cargo ships sa nisgutang lugar. Way na report nga missing sa dakbayan sa Talisay ug Naga ingon man sa lungsod sa Minglanilla nga posibleng gigikanan sa patay nga lawas. Nalangay ang pagpahiluna sa mga patayng lawas kay wa dayoy puneraryang midawat niini. Anak ni kang gikustudiya sa St. Francis Funeral Homes sa Maidan and Bacaso Avenue sa dakbayan sa Sugbo. Ryan Sorote, News 5. Mag-atubang og kasong pagpanglugos, expanded Anti-Trafficking in Persons Act ug violations against women and their children. Ang usa ka Australiano og inahan nga milawg sa iyang kaugalingong anak ngadto sa Langyaw. Leslie Caminada Vistil, Suginlimi. Pipila ka adlaw nang nakatugsud sa prisuhan sa dakbayan sa Bugo kining Langyaw uban siyang kapuyo nga Pinay. Gipapreso ang duha sa mismong anak sa Pinay nga nagpangidaron og 14 anyos. Asoy sa reklamante, gilawg siya sa iyang inahan ngadto sa kapuyo nga usa ka Australian national kinsag ila nga si Stephen Baker. Gingungsud sa duha ka semana, nag-abang sila sa usa ka subdivision sa dakbayan sa Bugo, diin sa maong higayon gipatan-aw ang minor de edad o mga malaway nga salida sa internet. Giingnan pa ang dalagita siyang inahan nga magkat-on pinaagi sa video ug niadtong miaging Miyerkules nahitabo gyud ang tinguha siyang inahan ug sa Langyaw. Gikan siya sa eskwelahan, di na siya nga inday, so na dito sa kwarto panghugas na dayon pagkuha sa imong bra panty. Dito gitawag niya ang foreigner ug dito ning duol na siya ha ug himog ana pud siya. Pahimos na pud siya. Ang inahan sa biktima mahimakak sa aligasyon, wa na sa komento ang Langyaw. Sa man, ganahan ka or dili? Hindi mo siya yes. So, hindi ako siyang giingnan, sige, gusto ka? O,
pagduwa sa mga kagalingon, ikaw rin sa usa ka kwarto, wala ko'y mahimo. So, actually, gid mao kon jud ko nga ako gid gyang gitan-aw ang sprain, may paog na ako gyud mo gawas. So, actually, mo accept gyud ko ana nga akong gitan-aw na amang gyud gawas. So, sa ato pa, padung na gid siya nga mo gamiton siya blati, mo man gud siya. So, ako siya patalan sa mga ganahan ka, ingon mo sa serious. So, siya rin, mismo siyang kagalingon, ako yung mismo anak gyud nakakuan gid anak. Wanay ganang makigistorya ang dalagita siyang inahan gumikan sa hitabo. Gikustodiya na karon sa DSWD ang Batan-on samtang giandam na ang kaso batok siyang inahan og sa kapuyo niini. Mahadlok siya jud, mahadlok siya mutana sa foreigners, iya mama, di siya mo ganahan mati istorya si mama, nga sa foreigner, di mo kuan siya mangita siya kung panilitan ng foreigner mo kuan diha, mga sa gawas mo tago siya. Andam nga dawaton sa Cebu Provincial Council for Women and Children ang 14 anyos aron mapaubos sa psychological intervention ug sa pagpasaka og kaso. Gipasalig ni Vice Governor Agnes Magpali nga sa higayon nga anaa na silang kustodiya ang Batan-on, ihatag kini ngadto sa kasaligan nga sakop sa pamilya, pagsiguro nga di na masubli ang pait niini kasinatian. I'd like to commend the girl, ha? Ang iyang strength ba? Yung so-called siya niya, she knows what's right and what's wrong. Better than the mother. Tungod sa bagong kaso na sab sa human trafficking, buot sa PCWC nga mahumana ang Crisis Center for Women and Children nga mo'y panan unya sa mga giabusong kabataan ug kababayen-an. Leslie Caminadi Vistil, News 5. 11 ka mga babae gi-rescue sa mga pulis gikan sa usa ka bugaw. King Perez, Suginlimi. Mao kini si Lean, 21 anyos, nagikan pa sa lungsod sa Jose Abad Santos, lalawigan sa Davao del Sur. Duha ka tuig na siya sa Sugbo ug nanrabaho, isip waiter sa usa ka gamay nga imnanan sa Lapu-Lapu. Niadtong Sabado na sikop si Lean o si Ryan Upong sa mga sakop sa Regional Anti-Human Trafficking Task Force 7 sa Barangay Pusok, Lapu-Lapu. Na-rescue sa kapulisan ng 11 ka mga babae nga ibugaw unta ni Lean sa kantidad nga 4,000 pesos matag usa. Duha niini mga menor de edad nga nagpangidaron og 13 ug 16 anyos, samtang ang uban nagpangidaron sa 18 ngadto sa 25 anyos. He communicates through perspective customers by the social networking sites, no, or walk-in customers, or anyone, no, who he thinks he can earn money from. Matod ni Lean, tuluran ni ining mga babae ang iyang kaila, samtang ang uban dalara sa iyang mga amiga. Matod niya, ang uban nga mga babae midangop kaniya aron ibugaw sa mga customer. Wa, kubalo pa yung nana, di. Wala anta kung nikuang, kinabay ako yung trabaho. Kung gabi ibaya ko ako yung trabaho, naningkamot ba ako para makapadala ko sa mga. Matod ni Senior Inspector Makatangay nga dili mahimong excuse atubangan sa korte ang way kasayuran sa balaod ug aduna say tulubagon sa balaod ang makighilawas kanila. Tuwa biya nga balaod, dili biya na mo tan-aw kung kita nahibaw bata nga kari kalapasan o kari dili kalapasan. So dapat kita tanan, no? Nahibaw, no, nga kari mahibaw nga kari siya, no? Bawal ni siya. Mensahe sa Regional Anti-Human Trafficking Task Force ngadto sa mga ginikanan nga magbinantayon sa mga binuhatan silang anak, labaw na sa mga out-of-school youth ug mga menor de edad aron malikayan nga mapahimuslan ug mabiktima sa human trafficking ang ilang mga anak. Those who are out-of-school youths are most vulnerable, no, because ang ilaha nga wala nga pag-eskwela, no, agto man sila igon, labi na kung makakwarta sila. King Perez, News 5. Usa ka pulis gimolestiya sa usa ka Nigerian sud sa CR sa usa ka mall. Wa mo tuwang Nigeria bisan sa iyang pagpaila nga isa ka pulis. Mubalik si King Perez. Gireklamo sa usa ka pulis sa Cebu City Police Station 2 kining Nigerian. Human gisuwayan nga isulod unta ang kinataw sa Nigerian sa iyang baba. Gilang suspect nga si Gukmeli Ezial, 30 anyos nga taga-missionary Talamban, Cebu City. Misuroy kagabi ang pulis uban ang iyang pamilya sa Ayala Terraces atol sa iyang day off. Human pagparking sa iyang sakyanan, mihapit usa siya sa CR aron mangihi. Nabtan niya ang 6'3" nga Nigerian national sulod sa CR at ubangan sa usa sa mga urinal. Nananghid pa ang pulis sa Nigerian nga mangihi sa bakanteng toilet bowl nga atbang sa urinal nga gigamit sa Nigerian ug nagtalik danay sila sa pagpangihi. Nakalitan na lang ang pulis sa dihang kalit siyang gilabnot sa Nigerian dayon gisuwayan og butang ang ulo niini paingon sa kinataw.
Pagka nanak ko, diha naman siya sa kong kilid with the penis sa gawas ba. So, gigrab ko niya diri, yada ba. Ikaw, what will you do? Ay, police officer sa... Nagpaila siya nga usa ka pulis apan mao kuno kini gitubag sa Nigerian. Police officer din sa, oh, you, police officer, I don't care, you idiot, Filipinos monkey, kiss my ass, ano ba? Sa pangidaron nga 52 anyos, adunay height nga 5'4", gisuwayan sa pulis ang pagsukol. Apan nakadagan ang Nigerian ug nagpatabang siya sa mga security sa mall. Hangtod nga nadakpan ang Nigerian. Wa nakapresentar og passport ang langyaw ug matud pa sa hepe sa arresting police station nga dili cooperative ang langyaw. He acted normal man gyud, wala or any sign thereof nga he's into intoxicated. Bastos yun. Kay kung sa may tanaw niya sa mga Pilipino nga gi-England pa ko nga nag-introduce pa ko niya, I'm a police officer. This is a matter of kanang pagpakawaw o pagbastos sa usa ka langyaw diri sa atong nasod. Kay kita di man ta basta makangunana sa laing nasod, pero ipakita nato nila diri na we have laws, we are governed with laws, and we mean business to this. Pasakahan niya og reklamong direct assault, unjust vexation o grave oral defamation ng Nigerian National. Mupahibaw sab si Chief Inspector Wildemar Tio ngadto sa Interpol ug Bureau of Immigration kabahin sa insidente. Immediate deportation sa langyaw may gitinguha karon sa biktimang pulis. King Perez, News 5. Usa ka bayot ang namatay humanduk-duka og martilyo ang iyang ulo sa lalaki nga iyang nakauban ni atong bisperas sa Valentine's Day. Hustisya ang panawagan karon sa iyang pamilya inabagan sa LGBT community. Ryan Sorote, Suginlimi. Kamanghuran sa tulo ka magsuon og breadwinner sa ilang pamilya si Janel Buhian nga lumad nga taga Orqueta City sa Misamis Occidental. Gipokpok og martilyo sa ulo si Janel niadtong Pebrero 13, Friday the 13th nga misampot sa iyang kamatayon. Gikan nag-farewell party ang biktima ug ang iya mga higala kay mularga na kini pagkaugma. Dihang mipauli, doon na kini nakrusunadaan nga lalaki nga iyang gipick up sa may magikay flyover o gidas sa iyang giabagang kwarto. Sa wa matino nga hinungdan, gidukdok sa martilyo o gikawatan ang biktima o gibiyaan sa maong lawak. Wala, nakita lang yun na namo siya kay first meet yun to namo night kay nahapit lang to siya, na-pick up lang to namo siya nga lalaki ba. Na-confine sa ospital ang biktima o gioperahan apan namatay kini human sa dulan usa ka semana. Duni nakakita sa pagsibat sa suspect apan hangtod karon wa pay development ang kaso. Gawas sa pagbangutan sa pamilya, problema sa nila karon ang pagbayad sa dulan 30,000 nga utang sa ospital ug ang pagdala sa patayng lawas ni Janel ngadto sa Orqueta. Panawagan sa pamilya ang hustisya sa kamatay ni Janel. Ako kasabot sa akong debate. Masang nahitabo sa akong anak. Kasi yan na ng kamot sa mga buhay. Suportado sa Bisdak Pride o sa ka-LGBT support group ang pamilyang Buhian sa ilang pagkabot sa hustisya. Kilagway nila kini nga usa ka hate crime sa mga sakop sa third sex. This is a hate crime of violence against the LGBT community na nawagan mi para sa hustisya ni Janel Buhian. Ryan Sorote, News 5. Adunay pagkuwang sa reserve sa supply sa kuryente karon dinhi sa Subo apan mipasalig ang National Grid Corporation of the Philippines nga dili na mausab ang nahitabong blackout. Jinky Receipt, Suginlimi. Tungod sa halapad nga blackout nga nasinati sa tibuok Kabisayan niadtong Pebrero 18, gipatawag ni Cebu Governor Hilario Davide III ang mga kadagkuan sa power sector, lakip na ang Department of Energy aron pakisayran ang tinuod nga kahimtang sa supply sa kuryente karong panahona. Gipahaybaw sa National Grid Corporation of the Philippines nga hangtod ron padayon pa ang ilang investigasyon sa hinungdan sa blackout sa Cebu, Bohol, Samar ug Leyte. Ila hinoon gipasalig nga duna na sila gihimo aron di na mausab ang blackout. But it's not 100%. I mean, it's within the plant site, no, outside of NGCP. So they also have to do something with respect to their protection system. Nabalaka si Davide nga magkuwang ang supply sa Sugbo karong summer tungod sa dakong demand sa kuryente. Ilang gipasalig nga dunay igong supply sa kuryente ang tibuok Kabisayan sa pagkakaron. If we have reserve, there's no problem. But if we have a deficit,
doon na brownout. But the brownout will not be confined in Cebu. It will be distributed. Apan kung ang Department of Energy ang pasultihon, Sa karong gabi murag negative gamay ang ratong reserve, no? Pero for this week generally nasa mga 40-80 ang atong reserve, no? So gitawag na siya nga yellow alert, kakuwang tayo reserve pero kuwang. Jinky Rosit, News 5. Duha ang patay sa sakit nga tipos sa lungsod sa Pinamungahan. Ilang mga kabanay positibo usab sa maong sakit. Ang ilang gikuhaan sa ginom nga tubig na palgan nga positibo sa Cagaw. Andrea Patanya, Suginlimi. Duha na ka mga lumulupyo sa barangay Kamugaw, lungsod sa Pinamungahan ang namatay tungod sa sakit nga tipos. 5 ka mga sakop sa pamilya sa usa sa mga namatay ang gidudahang nasakit sab niini. Ang tipos usa ka sakit nga makuha sa pagkaon o sa pag-inom og tubig nga kontaminado sa hugaw sa tawo nga nasakit niini. Unang namatay mao ang 16 anyos nga si Mary Vic Makalipay. Niadtong unang semana pa sa Enero nagsugod ang hilanat sa Dalagita apan giadmit sa Pinamungahan District Hospital sa katapusang semana na sa Enero. Gipadadayon kini sa Vicente Soto Memorial Medical Center ug namatay pagka Pebrero 18 tungod sa sakit nga typhoid ilitis kun tipos. Ang 11 anyos nga manghud sa namatay giadmit usab karon sa Velez Hospital tungod gihapon sa maong sakit. Gibisita na ni atong Sabado sa taga Department of Health ang pamilyang Makalipay. Nasayran nga nagpakita sa bug sintomas sa sakit ang mga igsuon sa namatay nga nagpangidaron og 31, 14 ug 7 anyos. Gipa-blood test sab nila ang 55 anyos nga amahan nga si Feliciano ug nagpositibo sab kini sa tipos apan wa pa mipakita og sintomas. Wa ra nagpahiling sa doktor sila Feliciano ug laing tulo niya ka mga anak kay matud pa gipainom naman niya kinig paracetamol ug wa na hilanti. Mismo na ilang amahan asymptomatic career sa tipo sa pagkakaroon, no? Wa siya mag-manifest sa sakit pero na-positive siya sa Cagaw. Tag-explain na mo nga dili na nagpasabot na maayo na ka kung wala na ka maghilanat. Kaya ang hilanat di mo guna mo indikasyon nga maayo na ka abiwa na ka wala ka hilante ba. Ano nga kinahanglan gyud miinom og kuan kana necessary meds. So imong mga anak sir ang uban di panghilantan man sad kuno. Anak ligo na noon. Pero di wa kay plano nga edad adon sa ospital? Wala naman taon lante. Wala na. Nana. Kagabi, namatay sab ang paryente sa pamilyang Makalipay nga nagpuyo atbang sa ilang bay. Nakabsan sa kinabuhi alas 9 kagabi si Eduardo Caniban, 29 anyos, usa ka mag-uuma nga dunay duha ka mga anak nga 3 anyos ug kapin usa ka tuig. Kapin sa usa ka buwan na kining gilantan ug gibatig kasakit sa lawas, apan niadtong Pebrero 16 lang nagpa-admit sa District Hospital. Nagwild kini ug ipatangtang iyang dextrose, mao nga sa sunod nga adlaw, mi desisyon iyang amahan nga iuli kini sa ilang panimay. Giresitahan og tambal si Eduardo apan nagdumili sa pag-inom. Matod sa DOH, sintomas gyapon sa tipos ang gipakita niini. Akong hukom man iuli ko lang ni Samo. Mao rin akong giingos doktor. Mao to ingon siya nga, pag ingon niya nga iuli, mao to ingon siya. Nya pirma kag Weber ko, pirma ko. Ug unsa mitabo wa ka labot. Paghatag niya resita gipalit nako. Pagpalit nako, mao to ngagdaan ako ngore. Karon kay ingingon man siya nga, adigi ko minaw na pa. Sa balay namatay si Eduardo kagabi ug tungod sa kawadon, wa na kini giimbal sa mar. Gani gipandayan ra kini lungon aron malubong karong adlaw. Kining tangke nga gikan sa tubod mo gitumbok nga hinungdan kun nganong nagkasakit og tipos ang mga residente dinhi sa barangay Kamugaw, lungsod sa Pinamungahan. Human ni paigayon og water sampling ang mga opisyales sa Department of Health niadtong Sabado, ilang nasuta nga nagpositibo sa Cagaw nga coliform ug E. coli ang ilang tubig. Matod sa pamilyang Makalipay ug Caniban, ang tubig gikan sa tangke mao ra sabang ilang imnon. Ugmang adlaw, mubalik sa Pinamungahan ng DOH aron magdaog aqua tabs ug chlorine aron pag-sanitize sa ilang tubig. Magdasab silang tambal alang sa tipos. Samtang wa pa ma-sanitize ang tubig, tambag nila sa mga mulupyo nga pabukalon usa ang ilang tubig sa di pa imnon. Dunasab sila'y pahimangno alang sa mga magbuhat og kaugalingong water systems. Location sa water system na at least na ay distansya ang kanang mga
septic tanks, at least 25-meter radius. Ikaduha, dapat na ay chlorinator. Ikatulo, dapat ma-maintain ang pipelines nga walay mga leakage. Awag sa nila sa mga makasinati sa sintomas sa tipo sama sa paghilanat, paglabad sa kakapoy sa lawas, pagkawa sa gana sa kaon, constipation o diarrhea nga magpatanaw dayon sa doktor. Andrea Patenia, News 5. Mga empleyado sa City Hall nga nang luod kay wala mahatag yung award gihagit sa mayor sa pagtrabaho lang o di ba ka mo resign sa ilang trabaho. Ray Pasaporte, sugin nimi. Ladies and gentlemen, let's all celebrate Charter Week or activities within the Charter Week. Ugmang adlaw, mauna ang ika-78 Charter Day celebration o ang pagkahimong syudad sa Dakbayan sa Subo. Mapasagar buhon si Rama nga di lalim ang paningkamot sa iyang apuhan nga si Vicente Rama kaniadtong tuig 1936 nga nahimong syudad ang Subo. Kaganihang buntag, gihagit ni Mayor Michael Rama ang mga opisyal ug kawani nga ipadayon lang ang ilang pagtrabaho. Niadtong mga nangluod tungod kay wa mahatagi og award niadtong Sabado. Ang award kabahin sa Charter Day celebration ug mga adlaw. Sa move, kaguol o panglood, kay mo malangani na inyong panlabaho na kundi mo tagaan og award, manglood mo, dili mo angayan og award. Yes or no? For anyone who live, he lives because he wants to give it to God as a gift of life. And if and when you do it and somebody recognizes you, praise the Lord, hallelujah. Giawag pa sa mayor nga mo resign kadtong nang luod kay andam niyang dawaton ang resignation niini. If you feel so bad, please tell me I'm ready to receive your resignation. I am ready if you wish, you thought that you deserve and you were not given, because that is not the way to work in government. In government, it's a thankless job. Whether reward or no reward, you must continue to work. Wa na matingala ang mayor sa nahitabo kay matud niya. Kada tuig dunag yoy mangluod. Normal na, Bilmy. Normal. Kada tuig naging luod. But you know, I always have to challenge them so that they'll keep on working. Okay, you don't live by award. You don't live by recognition. You live because you believe you have to work. So that always been what I keep on telling them. Every award na adyo'y dili, maapin. Ray Pasaporte, News 5. Nag-abot kaganya sa buhatan sa GILG-7 ang tanang konsehal sa Dakbayan sa Sugbo uban ng ilang mga abogado ug ang Cebu City Legal Office alang sa hearing subay sa gipasakang kaso ni Attorney Remelio Delute human midawat og Calamity Assistance Fund ang mga opisyales sa Dakbayan sa Sugbo. Mubalik si Ray Pasaporte. Alas 10 ganihang buntag gisugdan ang hearing sa kasong administratiba nga gipasaka ni Attorney Remilio Dilote batok kang Cebu City Mayor Michael Rama ug sa City Council human sila midawat og Calamity Fund nga 20,000 pesos. Gidid-an ang kamera nga makasud sa lawak nga gipahigayunan sa hearing ug mga reporters lang ang gitugutang makasud. Gikwestiyon ni Vice Mayor Edgar Labilla ang hearing officer sa DILG nga si Christopher Chu kung nganong lain ang nipirma sa order ni ini niadtong Pebrero 13 human gidinay ang gisangat nga motion for reconsideration sa City Legal Office. Gipasabot ni Chu nga ang nipirma sa iyang order mao ang ilang division chief nga si Attorney Romeo Benitez. Karon pa ko nakakita og usa ka order by ijad quasi judicial body nga ang gapirma dili hearing officer, dili ang huwis. Gani sa kadugay nako nga nahimong prosecutor sa Sandigan Bayan, basta order, resolution o decision gani sa usa ka division, kinahanglan ang tulog yun ka membro sa division nga naa diha ni lingkod maog yoy mo pirma or present. Karon katong ni pirma wa man gyud kit-i og kinsa to. Matud sa reklamante,
nga wa sila mikwestiyon sa legality sa resolusyon nga gipasar sa konseho nga naghatag sa katungod ni Mayor Rama nga ihatag ang calamity fund. Gikwestiyon ni Dilote mao ang pag-implementar ni Rama hinungdan ang abogado sa mga konsehal ni hangyo sa hearing officer nga dili i-apil sa kaso ang ilang kliyente. Well, at this point in time, we will discuss that with my counsel attorney militar. Whether there is a need to drop, di ba mapikta na among main case kay mag-consider ba na silang indispensable party. Kay di man matao ang ordinansa kung way mga konsyal. Di ba? Oo. Pero ang mga ordinansa, matagaan o kinabuhi kung i-implementar ni Mayor. Ang pag-implementar na din muy naka-bulabog. Issue of jurisdiction. Whether or not appeal ang councilors, appeal ang mayor, appeal ang vice mayor, mungkin na in the very outset, wa gay jurisdiction. So tanan appeal ana from. Butyag ni Dilote nga base sa napasar nga ordinansa, ang kantidad nga gigahin sa konseho miabot sa 61 milyones pesos. Apan gidugangan kini sa mayor mao nga miabot og kapin 84 milyones pesos. Kining excess nga 23 million, wala ni gahom gikan sa konseho. Dinhi mo come in ang abuso sa gahom sa mayor. Oh. This complaint is addressed to the conduct of the mayor, not on the validity or legality of the ordinance or resolution granting calamity assistance. We do not. Di question the ordinance. Karon, valid ko ng ordinance, implementation na lay dili valid. Kanya ang ordinance, nagsulti man dito kisay pang tagaan, wa man ingon si mayor mo nagbuot kisay tagaan, gibutang na sa ordinance kisay tagaan. Nana ni deliberations who are qualified. So ang mayor tan igo ra tan ni execute. It is a change of the theory. That is why I told the hearing officer, you cannot change in the middle of the ball game your theory. No, you cannot change your complaint. You have to amend it. Laing hearing himuon karong Miyerkules sa 1:00 sa hapon. Ray Pasaporte, News 5. Gipasalig sa pangu sa AFP Central Command nga way labot sa planong kudita ang iyang mga sakop. Samtang hatagan og 40% discount ang mga kasundaluhan sa Southwestern University lakip ng ilang mga kabanay. King Perez, Suginlimi. Wa impormasyon ng pangu sa AFP Central Command nga lakip ang iyang mga sakop sa destabilization efforts batok ang Presidente Noynoy Aquino. Matod ni Lieutenant General Nicanor Vivar nga layo ang mga posibilidad nga moapil ang mga sundalo labaw na nga gitinguha sa Kabisayan nga mahimong conflict manageable ang tanang lalawigan. Giklaro niini nga pabiling maayo ang relasyon sa Central Command ug Police Regional Office 7 ug wa magpaapekto sa mga kontrobersiya sa ilang mga labaw subay sa nahitabo didto sa Mamasapanog, Maguindanao. Dito po sa Central Visayas ay wala kang madidinig na sasabihin mo na mayroon kaming problema. Nagpinirmahay sabog Memorandum of Agreement ang CENTCOM ug Southwestern University alang sa 40% discount sa matrikula nga ihatag ngadto sa libuan ka mga sakop sa kasundaluhan ingon man sa ilang direct dependents. Kini alang sa tanang levels of education ug fields of specialization. Lakip sab sa mong scholarship program ang mga sakop sa NAVFORCEN ug Air Force sa Kabisayan. Ang nakalahi sa mong programa nga di kinahanglang mamatay ang usa ka sundalo una pa ma-avail ang discount. We'll always consider that, a privilege, in fact, to also let these people achieve their dreams of pursuing higher education. Napakalaki nito. And definitely we will grab this opportunity so that our people, our enlisted personnel, of course, lalo-lalo na sila na hindi naman ganun. Malalaki na, may sweldo na rin sila, but of course, sa taas ng matrikula ngayon, ito yung napakalaking bagay. And we will make sure na ibabait namin itong opportunity na to make sure that our dependents and our soldiers will have a very good foundation on education, especially sa level ng mga officers, masteral and doctorate. King Perez, News 5. Nakuhaan og ubay-ubay nga armas sa iyang panimay ang kanhi chief tanod sa barangay Taptap. Subject ng tuo nga giplanteran siya sa gikasungi nga retiradong pulis. Ryan Sorote, Suginlimi.
Sayo nga gisong sa Cebu City Intelligence Branch ang panimay sa pamilyang Buntuyan sa sitio Cantipla, Barangay Tabunan, Dakbayan sa Sugbo ni atong Sabado sa buntag. Bitbit nilang search warrant sa giingong mga armas ni Fronnie Buntuyan ang kanhi Chief Tanod sa Bray Tap-Tap human makadawat og reklamo ang kapulisan nga magsigig dala og armas si Fronnie. Sa informant na mo ma'am nga magdaldala gini siya armas. So, mo to among ang gibuhat is gi-service na mo ang lugar unsa nga Uban sa mga taga-barangay, unang gisod sa CIB ang kwarto sa anak sa subject nga si Ryan. Ining gilak nga drawer, nakuha ang kalibre 22 nga revolver ug mga balang nga giingong giprendera kanila. Apan sa kwarto ni Fronnie, nakuha ang laing upat ka mga armas. Unang na-recover kining duha ka snub-nose .38 revolver sa ibabaw sa cabinet ug sa sud, nakuha ang .357 revolver ug kalibre 45 uban ang mga bala. Gimakak ni Fronnie nga iya ang mga nakuhang armas ug pasangil ni ini nga posibleng giplantiran sila sa mga suya kanila. Kalapasan sa bagong firearms law ang atubangon sa subject. Sayod ang Ginoo nga limpyo akong pagkatao nga wa ako magtinir-ana kay di man amo igamit sa among para pagpanguma. Nga mo gunara, marik, sundang. Naginilakay ang mga anak ni Fronnie diyang gitakop kini sa mga pulis kay di gid mabuhat sa ilang amahan nga magtiner og armas. Dugang sa pamilyang Buntuyan, usa sa dunay kasuko nila mo ang usa ka retiradong pulis nga gingong gusto mo angkon sa ilang mga gitikan nga luna. Ryan Sorote, News 5. Gitulis ang driver o ahente sa usa ka kompanya sa sigarilyo samtang nagparking ang ilang delivery truck sa may dalan A. Soriano Avenue sa Dakbayan sa Sugbo. Gilakan sa mga tulisan ang driver kinsa nahabilin sa truck samtang dunay gika-transaksyon ang duha niya ka mga kaubang ahente. Mibalik og una ang ahente nga si Alvin Ventero sa sakyanan hinungdan nga natulis og nasikiyo ang ilang 30,000 pesos. Bisan ug wa siya tinuuni og armas, nahatag sa mga ahente ang kwarta tungod sa kakulba. Matud sa mga ahente nga mauna kadto ang ika-unom kahigayon nga natulis la sukad ni adtong miaging buwan. Abdi nga, paglili nga dere, wala ang driver. Moto yung kablan diha. Nay nilipot na laki da sir, nakaputi ba? Naka-short. Gitukmod sad man sa sir. Pero pag pagtukmod diha, nidiya dito sa barangay sir, ni-report ko nga mo na inatabo. Itulis dito kay mo na kasagarang may tabo sa tulis sa sir. Sa mga kauban. Nilipot dahil itong laki usa, ipasulod ko, gitukmod ko sa kanan sulod. Declare rin siya tulis. Maukat ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid, kay di lang kutob sa balita, Aksyon.